mingaw day kuno ang rally sa alyansa nga to gahapon sa Dumanhog. Kanang gilangaw lagi kuno mapay po sa taga Dumanhog, gilangaw ang alyansa nga to. Mingaw kuno kayo nga to gahapon mga par. So mayong adlaw kanatong tanan ug ilabi na gyud sa katong mga supporters nato diha, mayong adlaw kanyong tanan mga par. Ug ilabi na gyud sa mga supporters nato diha, sa mga subscribers, sa mga viewers nato, mayong adlaw. O sa katong wala pa naka-subscribe sa akong channel, paliw lang kong subscribe mga par para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video. So karon mga par kanang mag-reacta sa nahitabong rally gahapon dito sa Dumanhog, Cebu. Nag-rally gahapon mga par ang alyansa nga to sa Dumanhog, kuyog si Gobernador Gwen Garcia. So ang ilang rally nga to gahapon mga par kanang medyo mingaw, medyo gilangaw ang ilang rally nga to gahapon. Unya ilang gipakita gahapon mga par ang katong mga bugas nga NFA nga ilang gisugdan og baligya. Unya gani naglut na sila giluto nga nangaon jud sila nga to mga par, sila si Bongbong Marcos, na si Gobernador Gwen. Mismo pa gani si Gobernador Gwen ang nagsukat sa gikaon ni Bongbong Marcos mga par. Unya nay daghang mga huhongihong mga par nga katoday nga kanon nga ilang gikaon nga ilang katong luto na daan mga par, dili dayto NFA, lahi dayto nga bugas mga par nya, luto lang kuno daan nya dito gi presentar nya kauban natong masinako nga bugas nga NFA. So alegre kuno kayo gahapon mga par kay gilangaw di ay ang kuan ang ilang rally ngadto. Gamay ra kayong nanambong mga par, wala gani kapuno sa ilang gym, napagani daghang bakante sa ilang gym gani. Kanang gym sa Dumanhog mga par, gamay ra ng gym sa Dumanhog gani. Naka so nako anang gym sa Dumanhog, gamay ra gyud mga par kay sa unang panahon kanang bata-bata pa ta, hilig pa tag duwag basket. Gamay ra magunang area sa gym sa Dumanhog mga par, pero wala pa gani kapuno. Napagay daghang bakante nga bangko nga lingkuranan. Gamay ra magunang area sa gym sa Dumanhog mga par, pero wala pa gani kapuno. Napagay daghang bakante nga bangko nga lingkuranan. Katuday nga nambong ngadto mga par, kasagaran dito mga trabahante dito sa LGU sa Dumanhog. Then ang katong uban kanang mga BHW daw, mga nayuban katong mga street cleaners, mao ra kuno toy nanambong. Mao say akong nadunggan nga istorya mga par kay ako na ako diha kaliwat sa Dumanhog. Mao say nagsulti nako nga mingaw kuno ang rally sa alyansa nga to gahapon, kauban ni kuyog si Gobernador Gwen. Yang kuyog ni Marcos nga to gahapon mga parang sa mga senador nga iyang gipang endorse, si Binhor Abalos sa gyud. So asa man dayong uban ani mga par, asa man day ilang mga kauban nga gipang endorse ni Marcos. Unsa may buot pasabot ani kanang nagkuan na ba ni sila or nag-iyahay na ba ni sila og panikamo sa ilang sa usag-usa, nag-iyahay na ba ni sila og lusot mga par nga kay happy tara ba gyud ang pinili ay. Naasad ko no to'y kuanday mga par, naasad ko no to'y attendance diay kay na ako no'y gadada o ballpen o papel nga to. Kuanday ko no to mga par, kanang parade ko no to sa attendance nga mauray pasudlon. So bot pasabot mga par, gilimita nila ay lang pagpasod. Kay kato ko nung mga solid nga PDP laban nga supporters nga nahibaw-an yun, di day pasudlon mga par. Mao po na akong nadunggan nga istorya nga napoy nag-report nako nga taga dito sa Dumanhog mga par, mismo taga Dumanhog mo'y nagsulti nako mga par. Unya katong nanambong ngadto mga par, mahinakot pa gyud daw to nila, hinakot to mga par, kinatoy ma-service ko no nga adto dadon ngadto sila sa gym. Bawsa na akong nadunggan nga istorya, bawsa na akong na sagap nga istorya mga par. Libre dek no to sa sakyanan niya, libre sa sakaon mga par. Nasa sila yung mga lechon gato, gipangandam para sa mga supporters nila nga mga to, kay libre ra kaon. So mao to mga par, mingaw day kuno ang rally sa alyansa nga to gahapon sa Dumanhog.
nang gilangaw lagi ko no mapay po sa taga Dumanhog gilangaw ang alyansa ngadto mingaw kuno kayo nga to gahapon mga par. So mao to mga par, daghan kayong salamat ninyo sa inyong pag-suporta sa akong channel. Onya sa katong pa naka-subscribe, palihaw lang kog subscribe mga par para ma-update mo sa atong mga video nga ipang-upload.